May kilas tunduga mga isgutanan karong nga buntaga mga kaigalaan sa impeachment case nga gipasaka batok ni Vice President Sara Duterte. Ang kinini ang si Vice President Sara mahigala mi issue na og statement labot ani kining gipasaka nga impeachment sa grupong Akbayan. Doon na ni mga nagpasaka palain pero ang iyang gi-specify kining grupo sa Akbayan mga higala mo gi-specify ni Vice President Sara. Atong paminawon mahigala ning iyang statement sa iyang video mga higala nga gipagawas unya ato mga higala nga hatagan og dugang pang mga paghisgot-hisgot kining iyang mga gipanulti. Standby. Okay, names. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Ang impeachment complaint na inendorso ng Akbayan ay isang papel na walang kalakip na kahit anong ebidensyang magpapatunay sa mga paratang na isinasaad dito. Hindi na ito bago. Matatandaan na ang impeachment laban sa akin ay naging sagot nila sa aking pag-alis sa gabinete. Isang hakbang na isinagawa dahil hindi na maipaliwanag ng Pangulo ang patuloy na pagkalugmok ng bayan sa kahirapan dulot ng kanyang kapabayaan at bisyo. Noong 19th Congress, binuksan pa nila ang isang Investigation in Aid of Legislation. Hindi upang lumikha ng batas, kundi upang magsagawa ng isang malinaw na fishing expedition para sa planadong impeachment laban sa akin. Paulit-ulit nilang ibinandera ang isyung Mary Grace Piatos bilang umano'y bahid ng katiwalian. Kahit na sa kabila ng lahat ng investigasyon ay wala silang naipakitang kahit isang direktang paglabag sa paggamit ng confidential funds. Sumunod na dito ang bentahan ng mga pirma para sa impeachment at ang mga tinaguriang for later release projects na ipinangako umano sa ilang miyembro ng Kamara upang itulang ang impeachment laban sa akin. Mga pangyayaring mismong inamin na ng ilang mambabatas sa kanilang mga naging pahayag. Mga kababayan, walang kredibilidad ang Akbayan upang mag-endorso o magsumite ng impeachment complaint. Ilang ulit ng hayagang ipinahayag ng kanilang pinuno ang kanyang intensyong tumakbo sa pagkapangulo. Isang malinaw na indikasyon ng pampolitikang motibo sa likod ng kanilang mga hakbang. Huwag nating kalimutan ang makasaysayang talumpati noong Agosto 2024 ni Risa Ontiveros, kung saan malinaw niyang inilahad ang tunay na motibo ng Akbayan bilang isang grupo. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. Kaya malinaw na lahat ng ito ay isang uri ng harassment at pang-aabuso sa proseso ng impeachment ng grupong Akbayan. Hindi malinaw kung ano ang ipinaglalaban nila para sa kaayusan ng bayan, pero napakalinaw ng kanilang pamumulitika at pagpapahirap sa usaping diplomasya ng ating bansa. Sa huli, ang tunay na laban ay hindi lamang laban ng iisang tao o iisang grupo. Ito ay laban para sa katotohanan at sa dangal ng ating bansa. Naway magsilbi itong paalala sa ating lahat na ang kapangyarihan ng impeachment ay hindi dapat ginagawang sandata ng politika, kundi isang banal na proseso para sa hustisya at pananagutan. Sapagkat kapag nanaig ang abuso, ang tunay na talunan ay ang sambayanang Pilipino. Syukran. Okay, mo ni mahigala ang pamahayag ni Vice President Sara Duterte mga kaigalaan labot ining impeachment. Ato ning hisgutan mahigala
tagsa-tagsa punto por punto. Straight to the point. Now atong balik-balikan mahigala ang pamahayag ni Vice President Sara Duterte labot ining kasong impeachment nga gipasaka batok niya mga higala. Nga matod niya kining walay ebidensya matod pang Sara. O ingon siya nga kining grupong akbayan wa ni credibility nga mapasakag kaso kay ang ilang leader nga si Risa Hontiveros klaro man nga dunay plano mahigala duna may iyang kaugalingong interest gyud, no? Base sa video clip sa niya gibutang ni Sara Duterte diha sa iyang speech mga kaigsunan. Straight to the point. Nga samtang naapa ang iyang anak, doon na pa'y threat sa full-blown mga higala nga Duterte comeback. So ingon sa dili ni ebidensya nga evidence-based mga kahigalaan. Sumuni ang iyang butyag ni Sara mga sukit ng paminaw. Tanahon tala ni mahigala kung sa badangatan ni mong impeachment kay last year manggod, mura manggod to mga higala ba og tuloy-tuloy no tato ba? Makasquabble na unta kay doon naman to'y quad committee. Muna iyang gimension mahigala nga ang 19th Congress doon ay investigation in aid of legislation pero dili to in aid of legislation. Ituyo to mahigala para sa impeachment. Straight to the Kung point. hinumdon ta, nga dunay gitukod mahigala adto panahon na nga Quad Committee. Quadcom. So katong Quadcom, mo to nag-investigate in aid of legislation kunuhay, pero ang target adto, impeachment mahigala Sara. Straight to the point. Mao gyud main target. Pero karon sa man niron og mo squabble ang mga tao, mo na kung ingon, tanawonon gyud ni og kadabang ang katawhang Pilipinhon kining ilang plano pagpa-impeach si Sara supported by the people ba ni? Mo ni tan-awon ron. So ang ato mga representative sa ilang pagpirma unya, ila gyud tan-awon og unsa gyud pulso sa katawhan. Otherwise sila pod mooy daot unya sa maabot nga eleksyon. Straight to the point. Ay kadtong sa una pinaspasay naman to nga murag duol na ba? Kay naa man mahigalang Quadcom karon wa man namingaw man Quadcom. Nawa naman tong Quadcom kay kadtong Quad Committee mga higala. Nang pildi man to sila, si Bini Abante naman ay nahabilin, pero si Bini Abante na pildi ni. Nidaog lang ni by way of technicality kunuhay. Straight to the point. So, kadto si Dan Fernandez. Apil to mga higala nga, human naman to in term ni Dan Fernandez ay nidagan tog laing nga posisyon, pildi. Si Robert Ace Barbers, upat nito sila kabok. Si kininang Dan Fernandez, si Robert Barbers, si Romeo Acopday, no? Og ingon man mahigala si kinini ang Bini Abante. So, sila mo inagdaad tong sa Quad Committee. Ang uban mga members anto mga kagilaan. Mga members mahigala sa House Quad Committee. So kadto sugno dito murag init na ba? Padung na to init mahigala, padung na to impeachment. Ang problema na bugnaw naman ron kayo naman ang Quadcom. Unsa man ni Ramon dakong pangutana mahigala og willing pa bang mamirma ang mga congressmen aning panahon na ron? Straight to the point. Kay kung kabantay mo sa mga impeachment cases nga nangagi, kada bang init ba? Panahon may galang irap, kinumdo mo, gimisigahan man to, kay ang dunay gi impeachment trial nga nahitabo, ang kang irap o kang corona. Morman, mga impeachment cases nga, niabot gyud mahigalas punto nga, niabot gyud dito sa Senate Impeachment Court. Ang uban, ito Mercedes Gutierrez, wa naman tumabot kay pagtanaw mahigala nga, namirma na mga congressmen, impeach na siya sa lower house, wa makabot og conviction kay ni-resign man siya. Bawsa tong sa Kumilik Indeken, ni-resign sab. No, wa na niya paabuta ba? Kining kang Sara ikatulo ni kung moabot manggaling anak nga punto kay niabot na mo to. Diingon mo Supreme Court dili mao, technicality mahigala. Basura mahigala Supreme Court. Kay dunay abuse mahigala nga gihimo ang House of Representatives. Straight to the point. So back to square one. Ang pangutana ini karon sa square one, kung willing pa bang mamirma ang mga congressmen? Kay kung magkahinumdom ta mga higala katong panahon ni Irap, katong mga nakasubay may higala kadto si Teofisto Gingguna maotoy nag-deliver sa speech atol gyapon to sa investigation sa Congress. Senate Blue Ribbon Committee tong investigation, ug wa ko masayop nga ni-deliver si Teofisto Gingguna katong senior og speech may higala iyang title ay accuse.
iyang giakusahan si Irap nga ni dawat mahigala og kwarta gikan sa waiting. Karon ang isyu ron mahigala labaw pa ron sa waiting ng isyu pero wala na tabo. So kadto mga kailangan do na to investigation diha sa Congress, particularly sa Senate, unya kadtong mao investigation ni abot sa punto nga pasakaan og kaso si Irap mahigala nga impeachment. Straight to the point. Kinamdo mo? Mausa din panahon ni Corona. Ang Justice Corona. Investigation niya po na. Diri mga higalas Congress nga nadugay investigation. Tuloy-tuloy, kana mag-init na ba? Na abot sa punto nga doon ang impeachment. Straight to the point. Kining kang Sara mahigala kay nabaraw man. Straight to the point. Katong tan sa Quad Committee, init na tato. Confidential funds na, init na kayo. Lahos-lahos na unta. Nya nabaraw man, karon nabugnaw man. Nya nabutangan mahigala flood control projects nga mga anomalya. Medyo ang mga tao dili na inana baka init unlike na tong milabay tuig. So, mo ni ang problema ron kung willing pa ba mamirma ang mga congressmen ining maong impeachment complaint. Willing pa ba sa mo pirma para nga ang articles of impeachment mapasar o ma-submit ngadto mahigala sa Senado? Mo na dakong question. Straight to the point. Kay kini mga congressmen karon magtan-aw masab ni sila mahigala sa umaabot unya ang eleksyon. Kay ilang ipindaon si Sara siguro agyo ninyo nga mapindaon. Kay og dili dako ang problema sa congressman ron dai. Panalitan ikaw congressman ka, mo pirma ka panalitan impeach Sara. Inigabot sa Senate siguro on nila nga kini ni ang makonbikto sa Senate nga musipyat to sa Senate nga makadagan si Sara by 2028. Discuss ang karera sa congressman. Straight to the point. Kay sigurado man mga higala nga suko ang mga tao, like what happened atong 2025, unya niya ng panahon na, doon na nagikontra ni nga mga congressmen karon nga, by 2028 na nagikontra sila nga klaro. Straight to the point. Unya kana nga mga kontra, linya ni Sara, sus kadelikado daykin. Kadelikado yun. Delikado og maundang ang karer, ining mao mga congressmen. Straight to the point. Kay last year mga kagalaan, namirma sila, nakita nila ang resulta sa eleksyon, but remember, wa sila yung mga kontrang klaro adto. In fact, doon ay mga unopposed adto. Nga mga congressmen unopposed, kay kana magong midterm election, dili kayo ganahan ang mga tao, ang mga kandidato, managan, anak nga mubangga kay incumbent. Dili kay ganahan. Kadto bitaw si Romeo Acop, unopposed man to. But karon ang lima ka ang members may higala sa Quad Committee, Quadcom, kining upat mga higala ka mga chairman sa Quadcom, wa naman, si Abante lang nahabilin, pero si Abante pildi po ni. By technicality lang, kay katong yung kontra, gibadeklara man niya dili, natural born Filipino citizen. So, ang upat, wala na diha. Si Dan Fernandez, wa na. Si Robert Barbers, wa na. Si Romeo Acop, nitaliwan to sa kalibutan, pero tandog lang yun. So si Benvenido, Abante na lang yun habilin. Pildi pa yun. So kita sa effect at that time, so kini mga congressmen karon, ang dakong question sa ilang, dakong question ano ron, ilang ipugos o pasaka ang kasong impeachment batok ni Sara, willing bang mo pirma sila aron makakuha og 1/3 votes aron mapasar ang articles of impeachment ngadto mahigala sa Senate. Straight to the point. Inigabot sa Senate to ana po ang thrilling dito. Kay kini mga senators karon kini positioning man nirong nahitabo ron sa Senate. Kinahanglan og 16 ka mga senador pag convict mahigalang Sara. Nagmusipyat ni dito. Siguroon gyud dili mo sipyat. 15 man ni ka senador mahigalang tuwa sa Pikas unya sa Pikas Siam. Kanang Siam enough man maka paabsulto ni Sara. Kay kinahanglan man og 16, 2/3 votes. O makakuha sila sa Pikas, kay hulgaon nila mga kagalaan nga maapil mo sa flood control project ug di mo konbiktong Sara, pwede na ngailang himuon. Ang kabalak-an lang ani kung panalitag mo sipyat, makadagan gani Sara mahigala og presidente kay mo sipyat ang ilang impeachment, medyo sikwati gyud. Mo ni tan-awon gyud sa mga congressmen kay o makadagan si Sara unya kini mga congressmen nga namirma pakontrahan diha darabay daghang mga interesado gyud.
Straight to the point. Narabay kang interesado, so medyo madelikado ang ilang karir. Unay tanaw nun, kanang napita. Ikaduha, kung panalitan ma-impeach yun si Sara, dili ka mobalhin ang simpatiya sa mga tao ngadto kang pulong or ngadto kang basti. Muna ilaing tanaw nun sa mahigala, considering nga ang Pilipino mga emosyonal. O mahibaw sila mahigala, wa man gini, purely panaog-daog naman gini, purely politika naman gini. Wa man gini, wa man gini ingon nga dunay evidence-based nga pasaka ang impeachment kay tungod sa ebidensya, tungod kay aron nga masumpo ang korupsyon, di man ni mao. Kay sumpo sa korupsyon pa, unahon ang taning flood control. Straight to the point. So mga tao, dili ni mo limong-limungan anang puntuha mga sukid ng paminaw. So karon mo na nga si Vicente Soto, kung kabantay mo, pertigid niya mga higalang dako niya kay ubos Supreme Court ngano nga gidismiss by technicality kadtong kasuha may galang impeachment. Tungod nga og mo back to square one, mahimo baka nga doon na pa'y take two niadto nahitabo sa February 6 nga napasar gyud ang articles of impeachment didto mahigala sa Senate. Straight to the point. Kini karong panahon na mapasar ka ang articles of impeachment aron mapasa sa Senate, kinahanglan sila 106 ka mga pirma. Ang mga party list representatives di kabot, mga 60 ra sila. Kung panalitan tanan, granting og ang tanan mo pirma mga kaigalaan. Nan og dili mo pirma, kuwang pa. So, kung mapasar ang impeachment, mamirma ni mga congressmen, okay. Pero ang ilang karir sad medyo mamiligro kay ang mga tao mahigala. Nahibaw-an naman last nga election. Unya, karon eleksyon na, presidential. Last election, mga kagalaan, midterm election. Unya, wa makapangandam tong midterm election. So, panalitan na yung congressman sa usa ka lugar, way nakigkontra kay midterm election. Ikaduha, ang filing po sa Certificate of Candidacy at that time, October 1 to October 8, 2024. Straight to the point. Bantay ka dahin. October pa, nag-file na. So humana ang filing, usa sila mga higala na mirma sa impeachment. Straight to the point. Affected mga kaigalaan. Kay kadto kung nauna pang pagpirma sa impeachment, nauna pa mga higala ang pagpadaan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa dahig. Unya, usa pang filing, daghan interesado mo file dahin. Straight to the Daghan point. interesado. Kadto magod kay na-file na daan, why kontra ko ba mga congressmen, unopposed. So pag pada mahigalang digong dito sa dahig, March man to gipada. Last year. March, unya, ang pag-impeach si Sara, February of last year. So wa na makaposisyon ang uban. But kining 2028, daghay interesado. So panalitan karon ang congressman, mupirma mga higala sa impeachment batok ni Sara, kanang distrito niya diha. Og dunay mga interesado diha. Labi na dako-dako imong distrito, doon na magiging interesado. Mga mo file mahigala og mubangga pagka-congressman, ni anang maong distrito medyo delikado mapiki ang kontra mga sukid ng paminaw. Straight to the point. Alas 9:23 na. Sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. So maunay mahigalay tan-awon gyud og tan-aw nako ang mga congressmen ron ila gyud ang gitimbang-timbang og maayo. Buyno kung panalitan og mapasar gyud ang impeachment, maadto gyud sa Senate, malagmit kung doon nagi mamirma, madayon ang impeachment, kinahanglan nga ilang ipindown si Sara para di ka kwan. Ang kuyaw lang ana kung mosipyat dito sa Senate og dili makonbikto. Mo na problema day. O nagkapirma ang congressman panalitan. Unya si Sara wa makonbikto sa Senate, makadagan siya. Kay mama ni Tuyo nga aron di kadagan si Sara. Panalitag mosipyat, e man ta kasabot ining naa mga higalay gisubay nga script ni Ron, unya mosipyat ang script. Kaya kini ra ba mga kaigalaan, doon na ra ba'y mga kuan yun Doon na mga higalay, kabantay ka, doon na tayo iplano, mo na itong plano mo na itong buhaton, mo na. Doon na magibulihis in plano, di man ma perfect. Mo na gingon, wa may perfect na crime yun. Oroy musipyat mahigalang dili
konbikto si Sara sa impeachment court, unya makadagan pagka-presidente by 2028 na. Perting delikaduha. Perting delikaduha mga higala kay sa survey ron, so far sa survey, kani tinuod niya kong isulti, why makabangga ni Sara Duterte sa surveys. Surveys after surveys. Kisa may kandidato sa administration ng John Vic Remulla. Kaya niya Sara Duterte? Medyo di, yun. Sa survey ha? Kinsa pa, Risa Hontiveros. Leni Robredo. Medyo kins Leni hinoon og si Leni Robredo day panalitan kong mawa si Sara. Unya magbangga ay lang sila ni Kuan. Magbangga si Leni o si John Vic. Medyo dunay paglaom. Pero nagod Sara diha mahigala. Wa pay maka-kandidato ron nga makabangga Sara. Muna nga ang ilang buhaton aron nga dili makadagan Sara ilag yung i-impeach. Ang problema lang ni kung musipyat unya o dili ma-impeach kay pag-abot sa Senate. Ang mga tao nagtan-aw sad. Inigabot sa Senado mahigala 15 na kabuk mga senador karon. Wa pa ta kasabot sa sunod nga mga yugto kay do na may mga huhungihong gani nga kuditahon nila si Tito Soto. Straight to the In point. fact, ng gawas sa matungan mahigalang Loren Ligarda. Kay kini mo kong Senate President dako sa di mahigala nga faktor. Kay panalitan katong panahon sa last year si Senate President Chis Escudero mamutoy nakaamong sad nga nung wa madayang impeachment day kay man siya di lang sa tamag hearing kay kini ni ang pabuton sa nato do na may question sa Supreme Court. Pero karon og maabot ang articles of impeachment ngadto sa Senate with Tito Soto as the Senate President tuloy-tuloy gani. Paspas gani ang problema, paspasan Tito Soto, siya po'y mapaspasin o mapulihan siya. Wa kita kasabot pa gyud lingin kay bula mahigala. Wa ta kasabot sa sunod nga mga yugto ani.